Sa atong ebanghelyo makita nato nga dinhi diay sa atong kaugalingon dunay duha ka huna-huna. Ang huna-huna sa tao ug ang huna-huna sa Dios. Sige, ingnang imong tupad pangutan-a ingna kumusta man arong imong huna-huna? Huna-huna sa tao o huna-huna sa Dios? Kay si Pedro sa dihang nangutana si Jesus, kinsa man ako, si Pedro migamit sa huna-huna sa Dios ug miingon dayon siya, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Ngunang giingnan siyang Jesus, bulahan ka Pedro, kay kining maong kamatuoran miabot kanimo dili gikan sa bisan kinsang tao kung dili gikan sa akong amahan. Mao na siya mabulahan kita basta nga atong gamiton ang huna-huna sa Ginoo. Niya karon kay si Pedro paglakaw na nila sa unahan padong sa Jerusalem, niingon man si Jesus, igabot nato didto ila kong paantuson, ila kong patyon. Unsa naman sa inisod ni Pedro nga huna-huna? Huna-huna sa tao. Iyang gibunlot si Jesus padong sa daplin, ingon siya, Lord, di ko gustong mahitabo na nimo. Giingnan dayon siya ni Jesus, pahawa diha Satanas, kay ang imong huna-huna sa tao dili sa Dios. Kani ding huna-huna nga tawhanon mga igsoon makapahimo natong yawa. Lingay mong tupad. Ing nakapila ka giyawaan gahapon. Kana ding maghuna-huna kag kwarta, magsigira jud ka huna-huna kwarta. Unsa man na huna-huna sa Ginoo, huna-huna sa tao. Di giyawaan na ka, ang imong huna-huna yawa na. Di ba? Kana di ang masuko ka sa imong anak, masuko ka sa imong bana, sa imong asawa, or sa imo ganing ginikanan, or sa imong silingan, sa imong office mate, masuko ka, magbagulbol ka, unsa man ang huna-huna. Giyawaan na sad ka. Kana ding maibog ka sa imong silingan, o niya, minyo ka, maibog ka sa imong silingan, unsa man ang huna-huna. Mao na. Nya, kapila man mo giyawaan gahapon. Ngahapon lang. Wag siguro karong buntag, pagmata pa lang ninyo, giyawaan na mo. Labi na kasi kagunahuna, kinsay akong paninglan ron og utang. Adtoon ko itong panuwang dako, dugay na kining wa kabayad. Or ikiha ba ni nako, awa na, huna-huna na sa tao, huna-huna sa yawa. Na. So ay kumpiyansa ng huna-huna sa tao. Muna si Jesus, niingon gid siya nga, kung mosunod mo nako, kalintigin ang imong kaugalingon. Kay kanimang kung atong kaugalingon, ang iyaaning huna-hunaon, yawanon ra gyud. Mao na nga, Satan is real in this life. Ug hain siya ga-operate na sa atong human nature. Nya unsa may timailhan nga kita giyawaan? Akong balik-balikon gina. Kun musod na nato ang kahadlok sama ni Pedro, unsa may nisod niya ang kahadlok. Lord, di ko gustong mamatay ka. Nahadlok siyang mamatay si Jesus. Si Jesus hinon wa mahadlok mamatay. Si Pedro nahadlok mamatay si Jesus. Giyawaan. Kinsa ninyo dinhing mga asawa na dili mahadlok nga mamatay ang inyong bana karong adlaw ta sa kamot. Tuay usay ni Isay sa dugay na padir. May magani untag karon dayon. May magani karon wa pa mahumang misa, may tag mamatay to panuway. Di gyapon na mao. Kamo wa gini isa ninyo. Wa gini isa. Kana inyong bana di man gina perfect, mga buangon man sana, pero hadlok yung mamatay kay naagi yung yawa ninyo. Niya man sa pipilang mga bana din o kamo mga nas online, mga bana. Sige, kinsa ninyo di gyud mahadlok nga
mamatay inyong asawa karong adlaw ata sa kamot. Yay na ini isay. Murag wa man sa tingay ni asawa ni tawhana. Kamu ba? Manabla mo siguro asang naamoy asawa. Ay, kamu sa isay noon. Bitaw na ni asawa. Kana. O ganong di man ta mahadlok nga mamatay. Magantos og mamatay. Tungod kay ang Ginoo, way kamatayon, o kinsa tong mahiusa kaniya, dili sad mamatay, mabanhaw. Mo bitang niingon si Jesus, ila kong patyon, pero mabanhaw rakos ikatulong adlaw. Unya kung nahiusa taniya, gisulti man sad na ni Jesus nga, kinsa tong mamatay uban kanako, mabanhaw sad uban kanako. Nganong mahadlok pamantang mamatay? Di ba? Mauna, diri sa unang pagbasa, gipanagna na ni Propeta Jeremias, akong ibutang ang akong balaod. Bag-o na ning balaod, dili katong balaod nga sinuwat sa bato, kay wato ninyo tumana. Anha na ninako isuwat sa inyong hunahuna o kasing-kasing, pinaagi sa Espiritu Santo. O bisan pagway mo tudlo ninyo, tanawa ha? Bisan pagway mo tudlo ninyo gikan sa labing timawa o sa labing bantugan nga tao, di na kinahanglang tudluan, mahibaw na mo sa akong balaod. O unsa may balaod sa Ginoo, unsa man nga mahibaw gitang tanan, unsa man ang balaod sa gugma. Way taong dili ka maong mohigugma. Nya kung gusto tang mo ilas Ginoo o kinsa siya, kinahanglan mo gamit gitag gugma, kay ang gugma di na mahadlok. Mawagtang gidang kahadlok basta mahigugma na ta. Oh. Kanang tanan nga mga virtues dili na mahimong ma-exercise nato kung wa tay gugma. Gugma gyud. Gilingay mong tupad be. Ing na nahigugma kanako. Ing na kano. Pangutan ba? Ngano man mo manglingi. Nya kuingon gani siya, di gani siya mutingog, pasabot ana. Moabot yung panahon nga libakon ka ana niya. Moabot yung panahon nga dauton ka ana niya. Moabot yung panahon nga isalikway ka niya. Kay wa man siya mahigugma. Mo na ingos Kristo, higugmaa gyud ang labing ubos. Kay nga naman, kung makahigugma tas labing ubos, sayon ra higugmaon ang taas-taas o kahimtang. Pero kasagaran na tong isalikway kanang labing ubos o kinsa maning labing ubos, ang pinakalabing ubos gyud kana gyung kaaway, enemy. Maumitaw ng patio na nimo kay wa nay bili para nimo. Di ba? Kanarong Russia o Ukraine. Ikakita sa Russian soldiers, mga sundalo sa Russia, ikakita nila sa sundao sa Ukraine, why bili ang sundao sa Ukraine, murag nili tao, ilang pusilon. Ikakita sa mga sundao sa Ukraine, sa mga sundao sa Russia, duwa say bili, ilang pamatyon. Ma-imagine na to na, unsa ka buta, na buta. Wa kaila nga ako ning isig katao, iyang patyon, pero tindaghana na ron nga matay. Hapit na mo, pila ka na, sobra na tingali 1 million ang patay karon. Ay noon, gamay raman na, kay billion man sa ta. Sige, killing pa more. Beka mo, kinsa ninyo dinhi ang makakita nga tao di ay ng drug addict, labi na gyud gipatay ang imong anak kay gitulis niya imong anak, unya nadakpan siya, igtan-aw nimo niya kay imong pailag kaso, unsay tan-aw nimo anang tawhana nga napuno sa drogas, unya gipatay ang imong anak, gitulis, unsa may tan-aw nimo niya, tao o hayop? Hayop. So ang imong huna-huna sa tao, huna-huna sa yawa. Unsa may maayo, nituo ka ng imong anak nga iyang gipatay,
tuwa na tos langit or tuwa na tos Ginoo. Tuo ka nga wa to siya mamatay, mo bitan na magsigitag pamisas mga minatay kay nituo tang buhi pa sila. They are still part of our kaning life. Di sa to pa wa mamatay imong anak, pero kining tawhana nga mitulis og nipatay sa imong anak sa lawas, giharian sa yawa. Unsa man tay atong hunahon, maluoy taniya kay ang iyang hunahuna sa yawa, dili sa Ginoo. So kaluoy ang atong bation kung tinuod kitang naay gugma sa atong kasing-kasing, pero wa ganitay gugma, pat yun ginani mo. Amo na mahimot ang yawa. Sige, unsa man to'y tubag nato sa Salmo be? Galisod ra ba mo kanta ato hasta ako? Linisa ang akong kasing-kasing. O Dios, unsa may atong limpyuhon sa atong kasing-kasing? Ang mga hunahuna nga tawhanon, ang mga hunahuna nga yawanon. Kanang kahadlok sa kamatayon, kanang kahadlok sa kasakit, kanang kahadlok bitaw nga mulitgo sa imong mga givalyo nga mga tao o mga butang. Yawanon na. Pras God ninyo God, namalit bagubog slat kamong tanan, kamong mga online parishioners, waoy. Kani tingaling nagsigig simba, kamong nagsigig simba din territorial parishioner, pero gadudag yapon ko nga dili tanan ninyo. Di ba? Kaya namalit pa tanan territorial parishioners, minaw ko, gamay na lang kayo nahibilin. O hurot na gini, territorial lang na. Anya ang online. Abot mo sa nagdol-dool milyon. Og namalit lang yun mong tanan. Ay, sus, hurot na. Pero kay hunahuna man nga tawhanon, moingon man dayon mo, adto na lang nas uban, oy, nay uban mga dato dia mo lang mo palit ni Father. Ako diri sus, di pay daghan, palitonon di pay daghan, nga ati manonon, di pay eskwelas mga bata, di pay mga bugas, perte katawhanon. Di ba? Ako bitaw na ako'y gihilugan stage 4 cancer. Sukad pag ginasuna, sige ginag-support nato dinhi bisag panahon sa pandemic, sige ginag-support palit og slat, hatag dinhi og bisag unsa. Karon stage 4 cancer siya. Akong gihilogan dito sa ospital. Pagdayon akong lakaw, niingon gyapon, day ambira tong kuan ballpen. Kuot siyang bag, palit gyapon slat. Di ra ba gamay ang pinalitan? Daghan-daghan ra ba yang gipalit? Naku, ayaw na lang tingali ana. Oy, kay atubangan na lang imong gibat. Esos Padel, kalipay gina nako ang pagpalit og slat hangtod gyud nis kamatayon. Ana, di ba nindot no? Ingna na imong tupad, ingna pili, pagpili, palit kag slat o stage 4. Ingna ko no. Ingna ko na ba, na pagpili ba, palit kag slat o stage 4? Niya, mingon day ka, all of the above. Congratulations! Congratulations! Tinuod kang Kristiyano. Niya, nagsigisig ingon ako, Pader, pagkalayo pagid nako sa tinuod yung kinabuhi nga Kristohanon. Sige sa gana, sa kung huna-huna, uy, sobra na kaining imo. Ay, murag na sobra naman ganini. Pero, sige lang, nindot kayo kay ngayang huna-huna karon nga gigamit huna-huna na gyud nga Dios non, dili tawhanon. Di ba? Kanindot ana. Mao na nga linisan gid nato atong kasing-kasing nya ang labaw gid natong hinumduman nga di ta mahadlok mamatay, di ta mahadlok masakitan, kung dili mahadlok ta nga magsunod na ta sa hunahuna nga tawhanon, kay ang hunahuna nga tawhanon automatic hunahuna ni Satanas. Manindog ta.